hapon mga kachinchan. Karon kay napon na ta dire. Kay lagi padulong hapon, ting snack na. So naglabad akong una-una. May gani kay naaday koy na naaday koy nahuna-huna anday. Namaday koy kanang napalit na lutuon nun. Ako ipakita ninyo. Dry. Saging o mais. Ang mais ato ni sabuan. Bali kinayuhon diri sa amuang term. Yan saging kay ako ang kanang matawag na to butang nga lang awgis mantikaan niya butang nga kamay hala nahulog. Ani dagko kayo. So sobra na nato. So mo ni guys. Tuloy ning panitan kay gamay ra man kay itong kaldero. Ray. Murom niya mong sudlan, di ato lang pikason. Kay nang ginahanglan daw to sila o kanang masnak. Guwapa kayo guys. Ang panit ra man aniga brown. Manang tungaon kay arong daghan po makakaon kay tagtunga raman upatra mo sa buok ang atong daghan kay dili naman pud masulod sa kaldero dagko kayo kana bitaw nang kadong kay ating lutuon magdali ta kay ganahan man kayto sila naksima-sima sa bakbak. Dili marang. Maarang dati ang usap niya. Gamay ra sag masul, kay gamay ra man pud kayo. Ato lagay din pungguton ang tumoy. Hi guys, akong mama. Kana bitaw nilingkod sa tubangan kana. O kaga naman. Saan na? Ihatan na niya. Ya usa pa magid na. Kadaghan ba na ako? Dai pamaya dis mga bayranan dito sa buko, mga lagas. Mo to guys akong mama. Nilingkod sa gibilin nga kanang kuan gani. So karon kay ako na tong itak-ang dito sa tugagan. Mao na ni guys, ato lang gitak-ang ray. Ang gitunga-tunga. Akong gitunga-tunga guys kay di maarang sa kaldero. Nya, sugnod sa bukid mo ni kawayan. Huwag mo lagi kapangahoy, sunod kahoy na sad. Mangahoy na sad mi. Huwag gilaing mabuno dako kaayo. Dapin kay skarsada guys, oh. Nya, paabot lang ta na maluto kay ato puta sa saging, ato ang prituhon. Guys, ari na puta sa saging der. Ano ro mapapanit ko ro. Di man ni para baligya guys, so kamo to na ginato. Nyari na ibutang. Dagko kay guys, oh. Ni baligya og kuan. Tagpila ni. Dagko makayo, di ba kanoon tag 15 na buok ani. Usa ka stick guys ba? Nya, ito po. Ako lang pritohon kay gahapon galungag man pug may ginani nya unom ra man pud kabuok na sud sa among kaldero. Nya mangaon ni daghan. Para man nagbuok mangaon. Nya hangol man kay mig mga inani kay lagi. Mao ni siya guys, try. Ako na siyang prituhon niya, butangan na og kamay. Abangan lang nato kay maghugas pa ko sa kaha.
Diha dai mi nakapalit og sweet corn guys. No. At bang lang sa amo ang balay. Nga among kusina diri dool ra gid kay makakita ra may magnaay mag-harvest. Yung saging, oh. Yung sagingan sad, daghan kayo. Nindot man ang view sa bukid. Bukid. Ma! Luto na nga mong saging og sweet corn guys. Tara ay. Og salamat sa pagtanaw. Subscribe na sa wa pa ka subscribe then like and share. Comment below for the next video. Bye-bye!